Ipadayon nato ang ikaduhang mahinungdanong unod sa leksyon. Adunay daghang pamaagi sa pag-andam og usa ka pinasahing ilimnon. Karon nga leksyon atong pagtun-an ang duha ka pamaagi. Ang unang paagi masayon og pinakamaayo sa tanang pamaagi kung aduna lang niini, kay ang sinugdan gikan man sa gawas o halayo, naa niini ang tanan kinahanglan elemento alang sa paghulit sa tubig nga mawala tungod sa kalibangan. Ang ikaduhang paagi mao ang atong mahimo diha sa atong mga Pinoy-anan. Kana kun ang unang paagi mawala. Ang unang paagi sa pag-andam o pinasahing ilimnon mao ang paggamit sa pinakiting orisol nga makuha gikan sa RHU. Pila kaninyo ang nasinati niining gitawag nga orisol? Ang pakiti sa orisol dungan sa pagpangutana kanila kung kadaghanan kanila wala pa makasinati niini. Nan atong ipasa ang orisol aron ilang mahawiran og masuling og maayo. Labing maayo kung makatipig kamo og duwa o tulo ka pakiting orisol diha sa inyong balay sa tanan panahon. Sa tanang panahon, unsaon pag-andam ang orisol? Una, og labaw sa tanan, siguraduha sa pagsabon o paghugas ang inyong mga kamot nga pinaagas ang tubig. Kaduwa, ihupo ang tanang sulod sa usa ka pakiting orisol diha sa limpyong sudlanan. Gamita ang bisang unsang limpyo nga sudlanan sama sa garapon, yahong o botelya. Kinahanglan nga ang sudlanan musulod og usa ka litrong tubig. Pagtapos og usa ka litrong limpyong tubig, gamita ang inyong sudlanan og ato kining imuon nga sumbanan nga panudlanan alang sa pinasahing ilimnon. Gamita ang usa ka litrong botelya sa dextrose, ingon nga sumbanan. Lagway sa paghugas ug sa pagsabon sa atong mga kamot. O usa ka pakiting orisol. Pagtakus og usa ka litrong tubig ug ibalhin ngadto sa usa sa mga sudlanan nga ilang gidala. Badlisi ang gibalhinan nga sudlanan sa usa ka pintilpin
diin asa kutob ang usa ka litro sa tubig. Labing maayo nga pabukalon o pabugnawon ang tubig sa dili pagamiton. Kana kung adunay panahon, apan sa dinali ang panginahanglan, gamita ang pinakalimpyong tubig nga mainom nga anaa paghatag og usa ka sitwasyon o kahimtangan diin wala nay panahon sa pagpabukal pa sa tubig. Apan kinahanglan ipasabot gayud ngadto sa mga inahan nga mahinungdanan gayud kaayo ang pagpabukal sa tubig. Sulod ang tubig ngadto sa sudlanan nga adunay orisol, kutawon pag-ayo, ginamit ang limpyong kutsara, kung walay kutsara, bisan unsa nga anaa, basta limpyo kaayo. Tilawi ang tinunaw aron masayran ninyo kung unsa ang lami niini. Pagtunaw og labas nga pinasayeng ilimnon, matag adlaw diya sa limpyong sudlanan, takloban kanunay, ang tinunaw matipigan o gamiton sulod sa usa ka adlaw lang. Tapos sa usa ka adlaw kini ilabay na. Ato kining ipadayon